So ayan na mga guys, kakain na tayo. Ito yung aming pang breakfast mga guys. So meron din pala ako yung nilotong lawoy mga guys. Ayan, kalabasa at saka saluyot. Ayan guys, sabaw na kalabasa at saluyot. At syempre, ang ating rice is life mga guys. Ayan. So kain tayo mga guys. Sige, makita no. Biar lah. Bago ito. Kita sa. And mga guys, kain tayo ng ating pamahang mga guyses. Ayan, yung ating very healthy na sabaw. Saluyot. So, Tagalog saluyot yan? Saluyot. Saluyot. Oh my God! Yan mga guys, ang sarap talaga ng sabaw mga guys. So wala na serving spoon din mga guys kay kami naman gapa na mukhaon mo na guys. Sarap. Okay na kuan mga guys, mga kining gulay. Champion na to guys. Very lami mga guys. Kanon ba ito? Very organic ang atong sabaw mga guys, no? Wala na siya ay daghang sagol nga pampalasa. So, ang atong ibutang mga guys is gamay lang na asin. Pero lumalasa pa rin. Lasa magyapon lang kaya asin din. Mga unta mga guyses. Bugno na din siya. No? Good. So loud kay yung sabaw mga guyses, oh. Super loud mga guyses. Tungod sa saluyot. Kamu din nga kini nga gulay ti binayot na siya. Kasaluyot man. Isalot paran sa bayot, my God. Saluyot. Saluyot. Ug ang atong chicken isaw mga guys. Ayan, chicken isaw. Sili mga guyses.
Ang oy. Ami kayo. Sili mga guys, yes. Sundali bitaw. Thank you guys for watching. Please mag-follow na kayo sa aking FB page, mga guys. Kapon to? Oh. Tama na ko. Yan, mahurot na. Sayang, wala mo. Klaro mahurot. Nalapod. So yun lang yung ating recipe for today's video mga guys. Sana nagustuhan nyo at wag nyong kalimutan mga guys na mag-like, share at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel, My Kitchen Simple, hanggang sa susunod ng aking video guys. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod nating upload.